Usa sa medakong hagit matag adunay dakong kalihukan na dinhi sa ato sama sa Sinulog, mao ang mga basura nga mamugna nini. Og sa kasaulugan ni atong weekend na solusyonan na baka kining maong isyu. Kini mao ang gitutukan mga kapuso ni Nico Sereno sa iyang RTV Presents. Mao palay pagsugod sa Novena Masses alang sa kapiyastahan dito sa Basilica, gipangmuntar dayon sa taga Sisenro ug DENR kining mga eco stations sa lain-laing bahin sa dakbayan ingon man sa simbahan. Kini aron may tarong nga kalabayan sa basura sa mga tawo. Gipabahig ang mga basura sa biodegradable, non-biodegradable ug recyclable. May mga barangay environmental officers o BEO nga gitahasan nga mubantay sa eco stations. Amo jud silang sultian nga kung di mo mapatuo, amo gi mong isyuhan o citation ticket to inform next time di na mo mapatakaglabay. 50 tanan ka mga eco stations ang gipamutang palibot sa simbahan ug sa tibok rota sa solemn procession ug grand parade. Ang ubang BEOs nga naka-assign mangunay pa pagpanghipos sa nagkatag nga mga basura kay daghan man gyud kuno ang magpataka ug labay. Niadtong weekend hilabihan sila ka busy kay diretso ang ilang duty. Apan giisip na lang nila kini nga serbisyo ug halad sab sa balaang bata ang paghimo og mga lakang alang sa limpyo nga dakbayan. Kanang mangumag ini ko mas position musunod ka sa ilang mga kuan sagbot ba ron pareha ni ron o pag human na sa position tanaw daghan na kay mo nakuha. Disiplina ra gyud sa mga tao sa pag nadyo uban nga gahi sad pod sa ni kanio sa konsawa na pero isyuhan na magud ni sila namo sir. Niadtong Sabado ang solemn procession sa imahe ni Santo Niño. Kuha kini sa mga basura sa kadalanan nga giagian sa procession sama dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral dapit. Mao pagani pag-abot sa ikog sa procession nagpasa dayon ang lain-laing matang sa basura. Pagka Domingo, subay sa sadya nga pagpahigayon sa Sinulog Festival, wa kalikayi nga nagbilin sab kini og ubay-ubay nga mga basura. Pagkagabi human sa parada, ingon ani kadaghan ang nagpasad sa kadalanan. Kini ang among naabtan sa May Osmeña Boulevard mag-alas 10 sa gabi ni adtong Domingo. Bisan asa kalingi, basura ang musugat sa imong pananaw. Pagkagabi, daling milusad og clean up ang city government aron malimpyo ang dan pagkabuntag. Matod ni John Paul Helasque sa Department of Public Services, sagad sa nahipos nila nga mga basura, mga plastic nga water containers. Tungo sa volume sa tao, naagyo na siguro gud ang basura gyud nga kuan pero para sa city government, naagyo tay gimo nga mga measures like for example, kanang mga eco stations ato nang nabuhat na siya para somehow malesen ang itong mga basura. Sa kinatibukan, 210.7 tons sa Sinulog garbage ang ilang nahipos. Babantayan hinuon nga mas menos kini Itandi sa Miaging Tuig. So ang ato lang is pag-maintain lang gyud siya sa ato ang mga sa atong sitwasyon pero so far naamay dako kay improvement kay natay mga gipagkatap na mga tao nato and then nasa mga eco stations po. Gikumpara sab sa grupo nga 5 pieces daily habit ang gidaghanon sa mga basura nga nahipos atol sa Sinulog. Binasi sa datos gikan sa DPS, malipayon sila nga ni Menos ang gidaghanon karon sa 210.7 tons, Itandi sa 219 tons sa 2018. May bana-bana pa sila sa basura nga namugna sa matag tawo nga mitambong sa Sinulog. Kini ang rason nganong sa wala pa gani ang Sinulog weekend, mi kampanya na sila sa Pit Senior o Plastic Iwas Trash. Giauhag nila ang mga tao, mudala og mugamit og reusable bottle aron dili magsigi og palit sa mga mineral o purified water. Ang education yun siya. Daghang kayong mga tao nga wala kay magpakabana about aning ato ang mga basura, wala makabaw nga wala na tay landfill nga kalabayan. Asa naman ang atong inayawan landfill? So more or less wala na gyud na siya. And then average sa tao nga mo produce og basura every day 1 kilo. So asa man na nato ipanglabay? Matod nila, ang pagmenos sa nahipos nga basura maayong sinyales sa pagpalambo sa mentalidad sa katawhan. Panghinaot nila, mumenos pagyud ang gidaghanon sa musunod pa nga mga katuigan, labi na atol sa Sinulog. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.